isda nga maong naghatag og panginabuhi sa mga lumulupyo sa sibukan. Ang kini maong tubig sa sapa tin-ang sama sa usa ka kristal ug kini maong nagsilbing tanda ug naghatag og kusog nga makaayo sa tanang sakit ug naghiusa sa mga tawo ug nagpalayo sa daotang hiliman. Ang komunidad sa mga mulo na limpas sa pagkamita sa tambay. Ug sa diha, ang raha uban sa iyang mga sulugoon nangisda sa sapa. Nakakita siyang matahong na babae nasilaw siya sa iyang kaanyag ni ini hinungdan ng sunod siya sa ilang baryo o gipapauli niya ang iyang mga sulugoon. O sa wala niya damha, ang babayeng maukini ang usa ka babaylan nga magtambal sa iyang sakit gamit ang tubig sa simbahan. Niabot ang mga sulugoon sa baryo na wala ilang lahat. Kung ini, nasuko ang sultan kung nangiba siyang anak, hinungdan na gisulong nila ang kasipit na baryo ug nagtuong nga ginagod nila ang raha baylo sa ilang panginabuhi. Sa pagkakot sa mga mulo sa baryo, ilang ginagod ang tanang mga lumulupot sa walay pagduwa-duwa. Ug gisilay sa pagmatay kanilang tanan. Ang pag-isang pag-anak, ang raha na nalipod sa babaylan sa hipok niyang puso, nagsakripisyo sa iyang kaulimong ahon maluwas ang babaylan nga nagtambal kanya. Samtang nagsaksihan niya ang kaisog sa raha, ang sultan na ulaw sa iyang gibuhat o nangayo o pasayo sa iyang himatyon na anak. Sa walay pagduha-duha, ang babaylan ni hatag kaniya og tubig gikan sa sibugay among buhion ang raha. Nakaputong ang sultan ng usahin ang pagpapapangkot alam sa kanakuan sa mga sibugay. Ini ang sono sa tubig sa sibugay, ibuhang kamanandahing pinula na puno sa kalisod, pagpasaylo o pagkibugma ng masangkot sa panakipusa o kalambuan sa lungsod sa Albert.